Juan Kapitulo 3. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo, naginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana, miadto siya kang Hesus, og miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya matao pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na. Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matao siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikay bulong nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu.